Unya gi sugilo ni Hesus kining sambingaya arong pagtudlo nga kinahanglang sila magampo og dili gayud nila wad-on ang paglaom. Sa usa ka lungsod dihay usa ka huwes nga walay kahadlok sa Dios ug way pagtahod sa mga tawo. Ug may usa ka biuda niya tong lungsura nga nagbalik-balik pag-adto kaniya arong paghangyo nga panalipdan ang iyang katungod. Nagkanayon siya, "Tabangi in taon ako batok sa akong kontra." Sulod sa taas nga panahon ang maghuhukom midumili pagtabang apan sa katapusan miingon siya sa iyang kaugalingon, "Bisan tuod wala ako'y kahadlok sa Dios ug way pagtahod sa mga tawo, apan tungod kay nagsamok man kanako kining maong biuda, paningkamutan ko nga kapanlipdan ang iyang katungod, kay kun dili ko kinibuhaton, magsigi siyag balik-balik hangtod nga kaupsan kog pailo." Ug mipadayon ang Ginoo, "Pamatian ninyo ang gisulti ni atong dautang huwes. Karon, dili ba ang Dios magukom dapig sa iyang kaugalingong katawhan nga nagpakitabang kaniya sa adlaw ug sa gabii? Maglangan ba siya sa pagtabang kanila? Sultihan ko kamo nga maghukom siya dapig kanila ug dalion niya ang pagbuhat ni ini. Apan makakaplag bakahag pagtuo ang anak sa tao dinhi sa kalibutan sa iya unyang pag-abot." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod palihog. Mga igsuon, mga binati ko ni Hesukristo, mayong gabi kaninjong tanan. Mayong gabi. Viva Santa Cecilia, atong hatagan si Santa Cecilia sa masipang pakpak. Ni ay nindot kaing imahin ni Santa Cecilia nga atong gipahiluna din he kinopya ni nato sa ire atong original nga painting nga naa sa atong coro, no? Kita mo sa choir loft nato do dito. Perting guapaha si Santa Cecilia. Nganong naa man na diha nga painting tungod kay si Santa Cecilia sa tradisyon sa simbahan o sa tradisyon sa debosyon sa mga santos giila nga patron of music o patron of musicians. Mao nga human ani sa misa ini pangalawat na ay choir nato nga mo kanta unya murag nay danga sayaw kada adlaw kada adlaw. Aron paghandom nato kang Santa Cecilia. Tagadisa man si Santa Cecilia, usa siya karumanhon nga babae. Guwapa, unya taas og barog, unya busok ang iyahang mga limbs, iyang bahin sa lawas. But ipasabot, kaliwat siya og usa karumana. Unya gipugos siya pagpaminyo, kini si Santa Cecilia gipugos siya pagminyo sa usa ka lalaki nga ginganlan o Valerian. Wa si jamu angay pero mo'y gusto sa iyang ginikanan. Paghuman nila kasal, pagkagabiin ha, gusto nang mudog ang iyang bana nga si Valerian. Hingbalibad si Santa Cecilia. Ingon si Santa Cecilia nga di mahimo. Ayaw kong hilabti. Kay ug imo kong hilabtan, masuko ang akong anghel, nay anghel nga masuko. Kay nganong man ang akong kaugalingon gihalad na ngadto sa Ginoo. So mao nga iyang title, Virgin and Martyr. Nindot ning pamalandungan labi na kamo mga batan-on. Si Santa Cecilia iyang gipreserve iyang virginity. Pero siya nahitabo karon, virginity na himo ng birthday gift. Ang virginity karon na himo ng Valentine's gift. O ang virginity karon usahay, pakapi na lang og disco. No? Si Santa Cecilia usa ka modelo sa usa ka babae nga diin suwawa. Isibog ka may aridoy. Gi-consecrate siya sa Ginoo. No, gi-consecrate, maaantanin kita'y Santa Cecilia, arisa kuan, istampa. Gi-consecrate si Santa Cecilia, og yang kaugalingon, gihalat nga to sa Ginoo. Unya tungod sa pagaligo ni Santa Cecilia,
Ang iyang bana nga dili Kristiyano maoy nakabing. Unya silang duha na himo nga lunod patay nga mga Kristohanon, ugani sila maoy nang hipos sa mga Kristiyano nga gipamatay adtong panahuna. Unya samtang nasakpan si Santa Cecilia uban sa iyang bana ug sa ubang mga Kristiyanos sa mga sundalo sa emperador nga Romanhon, pait kaayo ang paagi sa kamatayon nga iyang gidangatan. Primero gi sunog siya, pero wa siya maunsa usa ka adlaw, siya gisugba sa baga, wa siya maunsa. Unya sunod gitabtaban ang iyang liog. Gitabtaban ang liog ug naglisod ang mga sundalong Romanhon unsa ang pagputol ang ilang liog, bisag unsa kahait ang ilang espada. Dugay siya nga namatay. Unya pagka 4th century, mga 300 years after, giablihan nila ang katakom. Kanang katakom mo na karaan ng mga lungganan sa mga Romanhon, labi na sa mga Kristiyano nga gilutos. Asa man ang katakom, adto na ang karaang mga Kristiyano kaniadto, sanglit patyunon man sila sa hari, sa emperador sa Roma, magkubkub na sila ilawom sa juta, adto sila manimba. Magkubkub na sila ilawom sa juta, gamaan na nila mga kapilya nga di mahibaw ang mga sundao sa ibabaw nga naaday mga tao dito sa ilawom. Adto sila manimba, adto sila magdayeg og mga pasidungog sa Ginoo, adto sila magtapo. Kay bawal man sila sa ibabaw, kay patyunon man sila. So mga 300 years after nga namatay ang si Santa Cecilia o gilubong, giablihan ang iyang lubong. Unya nakita nila nga pag-abri sa lubong ni Santa Cecilia, humot kaayo ang iyahang lawas. Bisan kun kini gitagod-tagod sa mga sundao. Ingana ang mahitabo sa usa ka tawo nga balaan. Ingana ang mahitabo sa usa ka tawo nga gihalad iyang kaugalingon sa Ginoo. Ug ang iyang awit ni Santa Cecilia dili lang awit sa iyang huni nga gitugtog samtang sila gilutos, but ang iyang awit nga nakapalipay sa Dios ang iyang kinabuhi. Ingana po sa tong kinabuhi. Ang mga choir nato nitabang sila kanta aron manindot ang atong misa, ang atong liturhiya. Pero ang pinakadako nga awit nga atong ikahalad sa Ginoo, ang ato mismo nga kinabuhi. Nga mo ni mahimong songs of praise to God. Nga bisang pagyabag ka, bisang pagsintunado ka, bisang pagjabag ka, bisang mangluwa o jabag ka, bisang mangigham. Basta kay imong kinabuhi, maayo o nota o maayo tunada ang imong tibok kinabuhi, mahimo nang halad ngadto sa Ginoo o awit sa Ginoo nga makadayeg sa iyang kahimayaan o kana mao si Santa Cecilia. Amen.